na ako muhimo og balay-balay oy. Naalagi mga bata mag-agi-agi diri karon. Masuya man gyud ani ako ang balay-balay ba? Ako ra man kabalo muhimo ane. Kay syempre ako na gud ni Agata. Paninduton pa na ako nig maayo akong balay-balay. Tamnan ako nig mga bulak sa kilid para daghan jud masuya nga mga bata. Magsugod na kung tanom-tanom og bulak be. I'm done hiding, now I'm shining like I wanna be. Tamnan dyan ako ni daghang bulak akong balay-balay para nindot kayo tan-awon ba? Awa oh, gwapo na kayo tan-awon akong balay-balay. Kulang pa siguro tog bulak dito sa likod ba? Tamnan po na ako be. Hala Maria, kakita ka sa akong nakita. Kita kaayo, Teresa! Klaro kaayo! Si Agata, nagbalay-balay! Unsa may plano nato Maria? Hindi mo apil sa iyang balay-balay! Nge, ug magpa-apil lagi. Naabya tayo sa lato niya atong niagi no. Hala! Tama di ay Teresa, no? Kalaban man day nato na siya atong niagi! Unya, unsaon man daw nato na siya be? Mutry lang tag-apil! Basin di ay ug magpa-apil! Unya og dili magpa-apil. Hindi sunugon! Utok ba? Utok! Tara! Tara, tara! I'm done hiding, now I'm shining like I wanna be. Hi Agata! Ha! Maria, Teresa! Nagunsa naman po mo dire! Nagunsa day ka! Kita man siguro mo, hindi nagbalay-balay! Ay, gani di ay. Paapila mi be. Nge! In your dreams! Dili ko! Amigo day ta! Makig-amigo gani mi no. Aron na kay kadula. Tanawa, di lagi magpa-apil! Bahalag wala ko'y kadula! Dili ko ninyo! Kay kalaban ba yata? Kasing nakalimot mong duha, gilumsan ko niyo sa swimming pool! Hawa para good mo diribe! Sho! Kay dili ko ganahan sa inyong mga nawang! O di ka magpa-apil, hindi ayaw, check! Chipad! Di! Mga samukan kaayo! Bahala mo dira, oy! I'm done hiding, now I'm shining. Awa Maria, giingnan ka na dili magpa-apil si Agata. Malay ko ba nga dili siya magpa-apil? Naglagot ko ato niya ba? Maldita kaayo. Pao gani, no? Di ba natay plano? Ayo, day no? Bantay lang naron si Agata ron. Hilak-hilak dyan na ron. Tara, Maria. Mangita na taglukay. Kay idaog na to siyang balay-balay. Tara. Unya, Maria. Unsaon naman nato ni? Unsa pa, inisindihan niyang balay-balay. Hala, oh. Naalagi kay Posporo. Ana man na, nakaplano naman. Sige. Ug mulakaw na sa siyang balay-balay. Buduol ta atong sindihan. Tama! Ha! Apil! Humana kong tanom og mga bulak sa akong balay-balay, bay. Pero feeling na ako, naapa dyo'y kulang. Unsa pa man dyo'y kulang, ha? Tok, tilaok. Ay! Fine! Tama! Manguha sa ako, be! Hala, Maria. Nigawas na si Agata. Ay, oh! Tara, dali! I'm going up with some moment. Napuwagin na akong tingog, oy! Perfect yung kayo sa akong balay-balay, bay, pang decorate na ako! Dali mo dira, Maria. Basing ma-absent taro ni Agata ron. Tagulat mo dira, no? Hangin kayo ba? Laguta po ning hangina, oy. Maabtan taron. Hala, Maria. Nisiga na. Unsa pa tong ihulat? It's a... 1,